Uy, ano nang mabirtik mo ka na ko? Paunhanay ni turno. Wala man kay klaro, make up og pasahero. Mag-racing-racing, makakana imong motor Peter biyang gamaya na. Ay pagbuot kay pamugas ning kuan ay pamilya gibuhi, may ka kay litaw man ka. Gara-gara man imuha. Pamilyado man ka kay nahini lagdagan ng krasada. Pasahero, pasahero. Sus, katay nga. Lagi dagang motor diri paabot. Pasahero, ay boss. Dire boss. Ako aring pasahero kay ako nakaunas tupada. Ari lang ako boss kay minus ako pangay plate. Dahil sa kinsay jud nakauna yung duha. Ako nakauna boss. Ay sabi, mamili sa kunan yung mga motor, maglalis manuon mo. Diri lang kasi kuha boss. Dire ka sa kuha Ay, boss. Sino ako ay boss? Kay ako nakauna. Sino ako yun? Dire, Oh? dire ra lagi ka sa kuha boss. Ay na iya boss, batik na. Kari kuha oh. Dili po na mahimo ang mga bay. Nakairis ako boss. Kay safety pa ka ani. Makahalog pa jud ka nako. Dili magsilbi ni boss ug ani kamo sakay boss. Adto to na pating dakuang dalanawan. Patontonan niya Yan boss. dapat tapuludo nga mubo kayo. Safety lagi pero mubo kay na tapuludo ari sakay sa kuha boss oh. Ay tapuludo ni dire, dako kay na tapuludo dire. Ya mubo pa yung motor mga bula mga tumba ta. Dili na magsilbi boss, diri boss. Oh, Dili, Oh, dili lagi boss, baga dire kamo ligid. sakay boss. yan ipes. Makabulingit ka Baga. na boss. Ari juga sa kuha kay. Pila may dagan imong motor, boss? 200. Dako, good ma boss, pila dagan na ni. 50 ni boss. Dako. Bro, Bro, ay makigligid ni May mo kay ha. mubo kay mga tumba ta. dili kita makuan. Di ka kasyo Oo, na boss. boss. Oy kay nipis kigligid. Ako ari na kuha baga. Dahil sa mamili sa kuno naon sa nako kay murag galibog yung utok. Ari so. Sus ko grabe kasi yan eh. Indot maning usang motor, kay dako kay digid ini masungko to sa muha na. Kadua sa dako kay dalanawan dito. Mahubas ug magian ani. Ug kini imuha dong purti man ka mubuha ani. Maguba ni dito, magduot na pud ko ani. Purti gagmayig ligid. Tara boss. Safety lagi ka ko ri bahala nimo. Magmahay ra jud ka boss. Ha? Dili lang ko ari sakay dong ay kay. Kana ko sakay ani. Ani ra ko dong. Diri na ka boss. Saan man ni ginagana ni mudong purti naman kung ugawa ani noon. Murang mo balikan baka ani so ni ba masahiro ka Masahero. gaw pila may pitihan ako kuno niya daw. 300 kay lisod kinyo gianan oh, napid lang naman dagko kayo. Purti pang mahalang may klete nimo niya. Mura mo giligog kanal limo ani noon. Mahal kay gasolina gud ron boss. Lisod pa kay ang dalan. May pagdiktor lang kus-usan ni sakay noon. Mamatay mo punta ng kalikihan ni mudong ay. Lisod kay gianan nyo boss oh, daghang kag tubig. Gakahon jud kaayo, daghang kag bato. Luoy gi kong motor plate na boss be. Gadali mo kasi mong plete. Tanawa kong polo, purti ka gawa oh. Wala ka kabalo ni pilay palit ko. Ani, 1,500 ni, gikan ni Gisano. Kung karsones, 5,000 guni. Purti na kong kahugawa. Tara oh. Salan, masahiro pagpatay mo na imuha. Salan. Wala. Bugiro ka yung pulo ug karsones nga mahalon ko no. Gamay kig plate. Kay mo balik ko sa tupada. Sunod balik ka rin na kasakay nako. Kaya bay, kumusta man? Bay noon. Paghihatag ko mo pasiro. Sige kinuhatag plate. Lisod pa kay dalan dito. Ilog man kago. Kan bagi dalanawan lang kasada. May wa pugsa. The next day. Sayro. Mao gihapon ning mga bira nga sumol mo kay mga naw. Napay usa nga sus pangpatay gid yung dagan ba rin lang kugurus usa oy. Matik na ni bay, ako na ning pasahero. Mo na. Tihik ka ng muhatag plate. Pati kilang kasada. Dali boss, sakay ka na ko. Kay safety ka sa motor nako, di ka makahugaw. Matik na na. Kanang usaw man klaro sakyan kay mura na mag-ambulansya.
Kana piseroha perti ng tihika. Kita kapait bugas gasolina ana. Dili na ko, boss. Pila may plate dong? Inaya pun pagkadagan nimo ay. Suga pa ka malikramo, boss. Oy, kinintos replitin mo, boss. Na pedalan yung puting kalisura, dagang pang danaw-danaw. Mabita na ginahinay ta kay akong motor makuba nga dire. Lisod kayong dalan. Replitin mo, boss. Kinintos. Mahala po gamay plate po dong. Hinay po kagapadagan. 400 lang bi. Oh, Grabe po kam kadalag hangyo, boss. Oy, di po ta kapalit bugas ana og pang bisyo lang. Ambi na 400 mo, be. Di nakakasakay ko sunod, oy. Inyong dalan lisod kayo.